Okay guys, maayong udto. So, na po taron guys, atong gilimpyuhan ang atong mga binuhi nga baboy guys. Ginagmay lang ni guys. Ginagmay lang ng atong sariling sikap kon panginabuhian guys. Muna aon-saon nga dali ra kayo nga maglimpyo sa ato nga mga binuhi nga baboy. Muna guys ang akong gipakaon og Madre de Agua. So kini guys gikan sa pagkatawo niini, duha pa ni siya kabuan guys. Kining mao nga mga baboy. So muna nga paspas o kusog ilang tubo kay ato man ni nga gi pagkaon gyud og Madre de Agua. Ang kinigong Madre de Agua alang sa kasayuran sa atong mga kaigsunan nga nagbuhi og baboy. Kini siya 85% ang protein, aduna siya 5 to 10% nga calcium. So kini maayo po ni siya mga higala o mga ka-farmers sa inyong mga anay. Kung naamo dihay mga anay nga inyong buhi niya alang sa mga bag-o nga nanganak nga mga baboy, maayo kay ni siya sa mga anay nga nagpasuso sa mga baktin kay mudaghan ang gatas pinaagi sa inyong pagpakaon niining Madre de Agua. So, alang sa atong mga kaigsunan, labi na katong nagsugod pa pagpamuhi og mga baboy, kung pananglit wala mo'y mga similya, so mahimo nga mahatagan ta mo og similya. So naatay similya mga guys, wala ni siya bayad. So ato ni nga yawat na lang makatabang sa ko sa inyo diha. Kung gusto mo tanom nining maong klase sa tanom nga makaayo sa ato nga binuhi nga baboy guys. Gawas pa mahimo sa ni nga atong ipakaon sa mga ato nga mga hayopan sama sa baka, kabaw, kanding, kabayo, manok ug uban pa nga mga matang sa hayop. Sorry na po tas pikas area. So muna unsa ka dali unsa ka dali sa paglimpyo sa atong binuhi nga baboy mga higala kung atong gamitan ni og karwas. So karwas ni atong gigamit. So muna nga naatay tangke sa tubig niini, muna nga mapadali ang inyo nga paglimpyo sa inyo nga binuhi nga baboy. So mao gyapon ni nga pangidaron, duha pa ni kabuan gikan sa pagkatao guys ning maong mga baboy. So kini gikan sa baktin ato ni siya nga gi hatagan og vitamins. Ato sa ning gihatagan og iron 3 to 5 days atong injeksyonan og iron Gicran. So dayon pagka 7 days ato na siyang ipuluapan og vitamins. So another 7 days ato na pong ginungagan og vitamins kining Bilamil B complex. So sa wala pa malutas atong sigurodahon nga kaupat na nato siya mahatagi og vitamins B complex nga Bilamil. So mao ni siya ang resulta mga higala. So duha pa ni kabuan ang edad sa ato nga baboy karon nga inyo nga makita. So ato ni siyang gilimpyuhan kay ato na po ni siya nga pakanon karon og Madre de Agua. In stage nga feeds ang atong ipakaon pagkaudto. So kato ng Madre de Agua mo'y atong ihatag niini mga ka-farmers aron maka lesta sa expenses tungod sa kamahal karon sa feeds nga ato nga gikinahanglan para sa atong binuhi nga mga hayopan. So para nga maminusan ang atong gasto sigurado pa nga himsog ang inyong mga binuhi nga baboy, ato ni siya nga hatagan og
kini nga Madre de Agua kay usama ni mga higala nga makatabang sa kini nga pag patambok na to kung pagpalambo na to sa atong mga alaga nga baboy. So inyong makita guys, dali ra kayo ang paglimpyo kung atong gamitan og karwas. So importante lang nga naatay source sa tubig. So muna usa na nga importante kayo mga higala sa magbuhi og baboy. So niadtong mga lugar nga way mga tubig, so muna nga dako kayo ni nga problema mga higala kung wa tay source sa tubig kay usama ni nga makahatag og pagkadismaya sa atong mga kaigsunan nga namuhi og mga hayupan sama sa baboy ug uban pa nga matang sa mga hayupan. So usa ni importante kayo ang tubig mga higala nga sa diin mahimo na to nga magamit. Importante kayo nga atong magamit sa panahon sa atong paglimpyo diha sa atong mga binuhi nga hayupan. So dali ra kayo mga ka-farmers ang paglimpyo. Limpyo na. So limpyo na kayo. So muna ari na po tas pikas mga ka-farmers. Ari na po ta sa pikas nga area. So dali ra kayo nga atong gigamitan og karwas. So di magdugay mahuman dayon. So mapadali na to ang atong gibuhaton mga higala kung ato ning gamitan siya sa karwas. So dali ra kayo, dali ra kayo malimpyo. So ang usa lang nga importante kayo nga naatay source sa tubig. So kanang uban nato diha nga mga kasitiyuhan nga wa pay mga tubig. So importante unta nga naamoy tubig diha nga sa diin inyo nga magamit sa inyo nga mga hayupan. Dili lamang sa mga baboy kundi lakip na niini ang mga baka, kabaw, ug uban pa nga mga hayupan mga higala. O labi na gyud sa atong mga kaigsunan nga nakinhanglan gyud sa tubig. Nakinhanglan gyud sa tubig mga higala kay kining tubig mao nay atong kinabuhi. Sa muni ang tinuod yun nga usa ka mahinungdanon o unsa ka importante sa tubig kay muni ang atong ila nga kinabuhi usab sa atong mga kaigsunan labi na gyud sa atong mga ka-farmers. Importante kay ni mga higala ang tubig nga sa diin mapalambo na to ang atong mga tanom o mapalambo na to ang atong mga hayupan pinaagi sa paggamit na to sa tubig. So muna ang importante kayo nga naatay tubig nga sa diin mahimo na to nga magamit sa ato nga gikinahanglan matag adlaw nga tanan. Limpyo na. So limpyo na ang ato nga mga baboy. Limpyo na. So dali ra kayo nga mapalimpyo na to kung atong gamitan og karwas mga higala. Limpyo na, ready na sila para magkaon na po ni sila ron og Madre de Agua. Kay mao man ni ilang paniud to. Madre de Agua ang ilang paniud to nga ato ni siya nga gi-eksperimentuhan sa pagkakaron. Niya akong tan-aw mura og maayo kayo ang dagan mga higala sa ilang pagtubo. So muna guys, human na. Human na, limpyo na. So nindot kayo guys, dali ra kayo nga mapalimpyo na to. Labi na gyud ang paglimpyo na to sa atong butanganan sa baboy guys. Niya kana diha sa luyo nga bahin. So naata dihay gibuhi nga vermi. Kung nag-composting ta guys. So muna nga naatay source sa pure organic nga fertilizer. Kay ato man gi-composting ang ato ng mga waste o atong mga biya sa mga hayupan. So, muna nga naatay mga wati, so imported na siya nga wati, ang ato diha nga butang alang sa atong mga kaigsunan nga wasad mahibaw og unsa nga klase nga wati. So, muna nga naatay pure organic fertilizer. So okay guys, humanagid guys. So sa atong mga followers, subscribers, click lang mo
sa 4 kompanyeros ka farmers, Bear Curtis mga higala, ang binhi sa kabus dinhi sa Dakbayan sa Bugo.